bahala gamay basta kay yayay. Nangita nagkakapam ba apam? Ha? Apam may tawag na lakar ka ng Amerikano. Amerikano nga. Di ka kaya na. Ah. Ano ka kagaya nga? Kagaya ng Amerikano kay na delikado. Di ka kaya nga, mura na ba daw kulotog lusong lang kita ko? Nayawa na ganyan. Ano lagi nang wala Di tabang Amerikano kay bate, tagnaw. Dili ba na uso sa inyo ang kanang butak Amerikano? Ha? Ngani pobre, kaluoy medagko kayo way kaya ta anak. Daghan mo kay pobre nang butak Amerikano para madaso. Na ako malungkot ko makasumsumay. Sa una wala day na uso sa inyo sa unang mangita ka ng Amerikano kanang saban pa. Kanang sa unang panahon ba? Wala man Amerikano sa una. Ano na maka Amerikano, talang sara ko makita ng Amerikano. Atong dito sa Initaw, makita na ako Amerikano. Katong sa dito? Initaw. Tawag sa tulay nga nag-in-English ya, mura man to. Ya, katong dalaga pa day ka asam na wala day ka lang sa Amerikano di. Kada sa dili ko na Amerikano yo, kung mando yung Amerikano kay daggo ka na delikado. Ba ba. Makaigit. Kaigit. Kaigit ana. Hindi natin kaya ng Amerikano. Meron taning asod-asod ba? Kita tayo ang lugar gini mo. Ang katatay kay kaya mo. Nagmay na naggo ganito pwede na. Ano ka papili ang lugar ka? Dako nga momok or gamay nga gahi. Ha? Ano ay ba? Asa man ka? Pilihan ka dako nga momok or gamay nga gahi. Ambot lang anang gamay nga gahi. Nabuang na. Asa na gali ka kay exclusive interview yan ni? Kalood. Exclusive interview to nanay Guyang. Pilihan ka nay. Kanang asa man ka? Mapilihan ka kanyo microphone daw. Asa man ka sa dako nga homok or gamay nga gahi? Sa una dako nga umok pagkapasigo. Ang luyat-luyat. Nalasigo na. Naluyat may noon. Sana Gaba. Wala ay mo bang. Hindi ba asa man ka? Kaya Dako og lawas pero humok og pagbati or gamay og lawas pero gahi og pagbati. Tubag nay. Wala akong kasabot. Sa Amerikano inahanap sa Amerikano. Asa man lagi ka? Wala oy. Yara nang parehas ka ng pagbati. Kahit na pagbati no na. Go. Bahala gamay basta kay yayay. Bahala. Noon ka man yung auto, kabuang naman. Madunggan ang tatay karon padukdukon kita ni ba? Ikaw sa'yo na dukdukon. Kita ni. Pagdukduk ako, ano ba yan? You said, listen to me, you said you have another man and you're leaving me. Yes, I have. Yes, that is true. Stop. You have another man and you're leaving me. Yes, I have another man. Very long. Really? I am serious. Yes. You are. Yes. And now, you understand? You said you understand. I understand. Ano na sila? Ang sa to? Mangita man sig aderman. Ay, mumutong tingog atong kuan. Pero minhan ako mumutong tingog atong Nangita siya ng Amerikano di ay. katong babae ba kasi gili ko Amerikano ba. Agi atag. Hindi na dito siya mahalin din ni kay Amerikano mo yan. Kailangan. Agwan taon na lang balang dagong. Yan. Muna sila ang mga naningpalad ba? Dili. Ano sa iba niya? Pinalagay ng searching. Naningpalad gali ko nga sa ilang swerte gali. Sa Pinoy po, mga pobre man kayo. Sa mga
happy na yung pinipiliya po na to. Di eh. Daga nga binay nga pobre, pero mo dato, ano sila, manikamot na sila. Mangamot pa dito kay Dago. Dito man ang dagat. Dagko lagi kwarta, pero dagko pa sila bunar. Panghilantanon po sila. Bawi. Naan mana rin na kalugayan. Patamaan na. Inana din na yung magunit din na yun. Ha? Alang-anak ka mag... Buang alang-anak mag-ason. Katok. Hindi man yun. Ang pagkakas man yun. Ang pagkakas